Laing sunfish ang nabangalan sa kadagatan sa Ormoc City ug gi-monitor kini sa mga sakop sa Fishery, Coastal and Aquatic Resources Management Division sa Ormoc City Agriculture. Nabangalan na lang sa mga street sweeper ang maong sunfish nga patay nang nag-utaw-utaw sa kadagatan sa Barangay District 2 sa Ormoc City. Gumikan sa kadako ug kabugat niini, walo ka mga tao ang nagyayong sa isla aron madaki ni sa baybayon. Gibanabanang aduna kini gitas-on nga moabot sa 2 metros. Samtang dulan usab sa usa ka gatos ka kilo ang gibanabanang gibugaton niini. Matud ni Irish Belmonte, Section Head sa Fishery, Coastal and Aquatic Resources Management Division sa Ormoc City Agriculture, nga walay nakitang samad sa lawas sa sunfish. Apan base sa gihimong necropsy, may plastic kini sa iyang tiyan. Based sa initial findings, sa initial results na nagihatag sa mga nag-necropsy ng mga veterinarians, ang ilang findings kay systemic parasitism, kuan gid siya infected ang tibuok niyang organs pati na daw niyang muscles. Plano nilang mupadala og sample sa kauluhan aron matun-an ang hinungdan sa kamatayon sa maong sunfish. Ibuwad usab nila kini aron ma-display ang dakong isda sa museo sa Ormoc City.